Mga Salmo 40. Mapailubon akong nagpaabot sa tabang sa Ginoo. Gitagad ako niya o gidungog ang akong pagtuaw. Gipitad ako niya gikan sa makuyaw nga gahong, sa gakhong nga lakukon. Gipahilo na ako niya sa batong bantilis o gipahilayo sa katalagman. Gitudloan ako niya og bag-ong awit sa pagdaig alang sa atong Dios. Daghan ang makakita niini ug mahibulong sila ug mosalig sa Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagsalig sa Ginoo ug dili mo dangop sa mga Dios ug umuuban niya atong mosimba sa mga mini nga Dios. Daghan kag katingalahang nahimo kanamo o Ginoo nga akong Dios. Daghan kag gihunahuna alang kanamo, walay sama kanimo. Dili ko ikasaysay ang tanan tungod sa kadaghan niini. Wala mo kinahanglan ang mga halad, sinunog ug mga gasa. Wala ka mangayog mga halad alang sa sala. Hinoon, giablihan mo ang akong mga dalunggan sa pagpamati kanimo. Busa miingon ako, ania ako ang imong mga sugo kanako na isulat sa basahon. Gikalipay ko ang pagtuman sa imong pagbuot o Diyos ko, ang imong pagtulunan na tisok na sulod sa akong kasing-kasing. Sa dakong panagtigom sa imong katawhan, gisangyaw ko ang maayong balita sa imong pagluwas kanamo. Nasayod ka, o Ginoo, nga wala gayud ako muundang og sa pagsulti niini. Wala ko tagui ang balita nga ikaw muluwas. Kanunay kong gisulti ang imong pagkamatinud-anon o pagkamatinabangon. Diha sa dakong tigom sa imong katawhan, wala ako magpakahilom, may tungod sa imong gugma nga walay paglubad o sa imong maunungon. O Ginoo, ayaw ihikaw ang imong kaluoy kanako. Panalipdi ako kanunay sa imong gugma o pagka maunungon gikan sa kadautan. Gilibutan ako sa mga kasakitan nga dili maihap sa kadaghan. Naputos ako sa akong mga sala hangtod nga dili na ako makakita. Mas daghan pa kini kay sa akong buhok ug nawad-an ako sa kaiso. Luwasa intaon ako, Ginoo, tabangi dayon ako. Buntuga ug libuga ang naninguha pagpatay kanako. Pasibuga ug pakaulawi ang nagtinguha sa pagdagmal kanako. Pakaulawi pinaagi sa ilang kapilihan, kadtong nagbugal-bugal kanako. Apan magmalipayon ug magsadya unta ang tanan nga modangop kanimo. Ang tanan nga mapasalamaton sa kaluwasan nga gikan kanimo, moingon unta kanunay pagkagamhanan sa Ginoo. Huyang ako og kabus, apan wala ako kalimti sa Ginoo. Ayaw paglangan o akong Dios. Tabangi intaon ako, kay ikaw man ang akong maluluwas ug akong Dios.